Dili na ko makapamanti pa tungod sa kahigal sa akong bana. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga viewers online. Dako kaayo kog pasalamat ani imong programa ug usapod ko sa imong mga followers kaniadto pa. Dagan jud kaayo kog makuha nga mga pagtulun-an diri og nadiskubrihan kabahin sa kinabuhi sa uban. Aduna pud ko dako nga problema o kahibaw ko nga ang imong programa makatabang jud sa akong problema karon. Maong naawhag pud ko nga i-share pod ang akong problema. Usa ko kami niyo DJ Sam ug ang ako ang bana hilabihan ka excited pirmi sa kama. Kada ana-ana na mo pirmi ginang mga langkat ang akong panty. Mura jud siya og gutom kaayo sa sex DJ Sam. Kana bitawng di gyud kahuwat mahubo ang akong itnap. Iyaha jud nang langkaton hangtod nga akong tanang panty nangagisi na intawon. Bisan pa og bag-o na DJ Sam, di jud kahibaw maghubo ang akong bana og tarong. Mao nang napul-an nagkaayo ko DJ Sam og pinalit og panty. Nakadesisyon ko nga di na lang ko mamanti. Mas maayo pa di ay ning way panty DJ Sam kay diretso na. Unya di na pud ko mag-uol DJ Sam kung asa kong ipalit kay iya hamang ginalangkat. Mas hayahay pa gyud ang paminaw DJ Sam. Ang ako lang problema ning akong sitwasyon karon DJ Sam kay usahay makalimot man ko, di in town ko kapanapo. Usahay gyud makita gid ang taon ning akong syulalat DJ Sam. Makalimot ko nga wa di ay koy panty. Kung mamanti man pud ko DJ Sam, mahurot raman gihapon og pangalangkat kay samukan kaayo ning akong bana nga way preno. Bisan unsaon og istorya, di gyud intawon siya maminaw. Bisan pag unsaon og istorya, wa gyud intawon ko'y mahimo. Palihog lang bitambagi ko sa imo mga viewers karon. Unsa kay angay na kong buhaton? Basahon ako na tanan sa comment section. Imong follower DJ Sam, Alma.